Nagilingaw ning akong kauban. Cut na sa desigbo. So nakita nimo dito. Taas. Hugaw. Ha? Hugaw. Hugaw kay nas taas? Dira limpyo. Kami dyan na may atong saka ko. Ayun. Lagay kita ra tanan niya. Kita dito. Oo. Sige ko no. Pananghid lang. Blockingan ka gani diha. Ana. Mahuga diha na. Lagubog yung agi. Ayun na. Ako sa repos oh. Imong ka videoan diha. Why nag-date diha? Diha. Oh, paginay ha? Ha? Naka ba sige na gitungtong ra na siya nga kanang kana sa minto imong gitungtungan. Ha? Kuan na ba na diha? 4th floor. 5th floor na diha. 5th floor. 4th floor? Samot jud tani. Na. 6th floor na magide na. Kadit. Tagal gini yung mga kuan. Oh, kat-kat ako. Oh, baskitan pa. Ayan, basket. Yung marami na. Oh, ito. Hindi ako sagbot na. Marami na sagbot dito. Ito. Tunga lang. Marami na sagbot dito. Marami na laso na. Yeah. Si, kuan ba? Palisay dagko ang mga bunga. Maara na eh. Mauwa mo ko. Alawi ka sa eh. Yeah. Oh, 15 na ni diri. 15 ang bata. Kuya, malakaw na. Ako, malaw na ako dito. Ako na kuan sa mga kuan. Oh, marami na kuan. Marami na masagbot diri. Marami na yung sagbot diri. Ito. Oh, ito. Marami na sagbot. Oh, ito. Marami na mga minatyan. Ito, balay na ito. Hindi na ako alam. Ito, pero minatyan. Oh, makita naman diri kan. Oh, marami na aso diri. Marami na aso. Hindi ako wala no. Oh, mo ni ikuan nila. Padag ko building. Kung gusto ka masak, sakaran ta. Naog na ta.